Kabkaban Festival gisaulog sa Karkar sukad sa sayong bahin sa 19 Nobinta. Ang kapistahan gimugna aron pagpasidungog sa patron sa lungsod si Santa Catalina kansang adlaw sa kapistahan gisaulog sa Nobyembre 25. Ang ngalan nga Kabkaban gikuha gikan sa Cebuano nga pulong nga bakbakan nga nagpasabot nga makig-away. Giingon nga ang pista ginganlan sa mabangis nga mga manggugubat sa lungsod nga nakig-away batok sa mga kolonyalista nga Espanyol. Sulod sa mga katuigan, ang Kabkaban Festival nahimong usa ka selebrasyon sa kultura ug tradisyon sa Karkar nga nagtutok sa pagpakita sa talagsaon ug mabulukon nga kasaysayan sa lungsod. Ang mga nag-organisar sa kapistahan nag-apil sa mga elemento sa sugilanon, tradisyon ug kostumbre sa Karkar ngadto sa kapistahan nga naghimo niini nga usa ka talagsaon ug tinuod nga selebrasyon. Kami ang Bitalad 2-1 ug among ipasigarbo ang festival sa Karkar, Sidla Karkar, Sadiya Karkar, Kabkaban Festival. Sir, ma'am. Ang pamo diya, sir. Ang kinabuhi sa musika. Sayawunta ang Kabkaban, ipasigarbo sa tanan. Sayawunta ang Kabkaban, kang Santa Catalina ihalat na aron magpadayon. Ang kalambuan na angkon sa karga. Sayawunta. Ang ampaw-ampaw mo diha. Sa pagtuwa
Cebu. Kay ang tanan nagkahiusa, nagugpong sa usa kakausa, paluyuhan abaganda ang One Cebu.